karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Kay nanganak si Ma'am Claire. Pero, itong kayo ang iyang anak. Unsa ma? Itom? As in, itong yung kayo ang bata day. Yaw man kulot kig buhok. Mauna ang anak nila ni Sir Kent og Ma'am Claire. Murag uling. Kinuo ko. Na, gabing atrasa lagi ni Sir Kent pagkakita niya sa ilang anak ni Ma'am Claire. Ma, basin nagtabaylo lang ang bata. Nakigsulti na si Sir Hans sa doktor. Nakabati gyud ko. Naniguro gyud ang doktor nga wa mabaylo gyud ang bata. Hain man nun si Kent. Naabot, wala na ibaw kung hain na ron si Dungkit. Milayas lagi ni human makita nga ang iyang anak itong kayo. Kisabisay dili makuratan ng murag na sunog ng imong anak. Isa, Gitawagan ba siya ni Hans? o gitawgan. Pero, mo lagi to, murag naglalis lang sila ba? Basta kidakot gining gubot ron. Magkagubot yun ni si Kuan si Dungkit o si Moncler. Ano nahitabo naman sad ni? Pero ma, tingali ko doon na sa kaliwat nga. Itom, unya, dili ra ang ikahibong. Isa, nainomdom ka atong silingan nato nga kanang naminyo o Black American. Namay na anak yun pagka ito sa bata. Black American. Unsa? Ambot na lang ane. At nga na lang nato kung unsa ikasulti ni Ma'am Claire. Kung nga nung naitom ang bata nga iyang gilugwa. Pero ayaw tawag saba nga nahibaw na ka ha. Basin kay bag ka nang ihilom lang ni Sir Hans. Oo ma, ako na ning ihilom. O na, sige, bye na. Hay man ka si Kent ron paingon. Ganong ito man ang nahimong anak nila ni Claire. Unsa makibuti pasabot ini? Mihuot man hinon akong dugang nga nahibaw ko kung unsa ang anak ni Claire. Ganong nahitabo man eh. Ako magkasabot sa kong gibati. Ganong nahitabo man eh. Dili din ako madawat. Misahom ko ining kami yun nga way lami tungod sa bata. Tungod sa bata! Unya karon. Claire, ganong imo maning gibuhat? Hay, asa naman ni si Sir Hans? Oy nga, gihatod na sa iyang room si Ma'am Clara ba? Tora sa garden ng ospital si Sir Hans. Naghinuktok sa siya. Usa man kay iyang gihuna-huna karon no? Agoy, dili baka mapiktuhan si Ayisa nining nahitabo karon. Ay, bahala na lang ni, oy, bahala na. Nangita na sa bana ang nurse nga naghatod ni Ma'am Claire sa iyang room. Unsao man ako, ane? Sir! Sir Hans! Sir! Dangason? Ay, sir! Tuan na si Ma'am Claire sa iyang kwarto niya. Nangita ang nurse sa iyahang bana. Unya kay, wa man din si Dongkit. O, ikaw nalang tingali adto. Kay, natuog pa man to. Sabi kong buhaton, sir. Ikaw, ati man na si Claire. Tawagan pa na ako si Kent. Sige, sir. Ako lang una ang bahala ni Ma'am Claire. Ay, naunsa maning pagkaunsa. Ako naman noy nabala inis kanyon. Ako makay mabisi ini. Waiter, beer. Dalian ang beer. Salamat.
Bisamot ng ko'y ayaw ng kinabuhi. Unsa mo yung akong buhat rin ng kinabuhi. Yeah, Hain ka man karon, Kent. nagpaluag pa sa dugan ko, Hans. May obligasyon ka diri sa ospital. Unsa? Gusto kang akong matuok ng bayana, kuya? Kinahanglan imong atubamon ang sitwasyon, Kent. Ikaw lang una atiman ang Claire, kuya. Wa pa na ko ma-absorb ang natabo. Kuya, ibutang ang imong dapit sa akong dapit. Kung pananglit, makasal na mo si Ayesa. Unya, ang una ninyong anak nagituhuan nimong muliwat nimo, usa ka itom. Unsay buhaton mo? Nahitabo na ni Kent. Kinahanglan imo na nang dawaton. Dawaton, ikidawat ang anak ni Claire, Kuya Hans. Ilhas ang pag-umangkon kung gusto ka. Bye! Ganong tatamang ko sa ilad ni Claire. Nilihok na siya. May pagbata, ma'am. May kay nakapahuway gyud kag tarong. Anta man, ma'am, gusto ka og sabaw? Ayun si Kent. Kuan. Milakaw pa. Milakaw pa. Ganun nila ko man siya. Ay na nga mong baby. Oh, wa pa di ka makakita sa imong baby? Naluya ko sa kakapoy. Wata na lang nga. Ihato to din eh. Pangitaa si Kent. Naara to sa gawas. Basin sa... Ayaw na ko pa istorya, habi. Ayaw ko pa istorya og dugay ng asan. Ayaw na lang pag-istorya. Heinz si Kent. Gawas una ng ason. Salamat. At tawagan lang ko niya kung kundo na kaisugo na ko, ha, Sir Hans. Heinz si Kent. Ay na nga mo, baby. Hans, may problema ba? Claire. Pahuway na una. Hain lagi si Kent. Sa may problema. Anong mura mang kaugwasin mo ka o galingon? Pahuway lang una maayo, Claire. Kinahanglan malagsik ka dayon. Gusto kong mutanaw sa among baby ni Kent. Unit na. Pahuway una. Hans. Ay, noon sa man ko. Huwag ka makasabot sa kong kipati. Tuwari ni Kent akong huna-huna. Mao ba niya ang magpalipay nimo kung magpakasal ko ni Claire? Ha? Tuwag! Oh! Oh! Muna makalipay na ako. Mukatawa ko kung pakaslan mo si Claire. Barugi na! Barugi na! Sige! Pakaslan ako si Claire. Pero ibutang ni si muna una. Magpakasal ko ni Claire kay mao'y imong gusto. Mao'y makapalipay nimo. Elisa. Ay, naghilak ka. Wa man lo. Ayaw na lang pamakak, Elisa. Karo kayo nga nag-uol ka. Ayaw siya man, ha? Nag-uol ka nga. Nakatando ka nga magpakasal ni Dungaans. Lo, kiwan ako kasabot ko lang sa'yo gusto na ako. Ha? Nanagay mga panghitabo nga dili ni mo damon nga mahitabo. Oo, ay normal na sa kinabuhi sa tao. Dili tanang higayon nga malipayon ka. Dili tanang higayon nga husto ka sa ibong buhaton. Dili tanang higayon nga Elisa. Dili bahin sa iyong kasal ni Dunghans ang imong problema, no? Unsa? Ambot lo. Wala ko mahibaw ko na siya ko buhaton. Ay, kalma lang. Ikatuog lang una na. Pero dili ko makatuog ko to. Ano niya ko huna-huna, lo. Nabalaka ko.
Ngan mabalak raman ka nitong Hans. Nga igo raman tong miadto sa ospital aron makakita sa anak ni Kent. Ay, dahil ay pugsag piyong ang imong mga mata. Kaya inigmatan ni mo, mapresko na ng imong unahon o makaplano na kabahin anang problema ni mo. Sige, Lo. Metog na ko. Hans, dili ko makatog. Yato na din ang imong anak, Claire. Ay man si Kent. Gusto ko na siya nga muatiman sa among baby. Ni Ara ang baby. Ay na nga ko baby. Diri na ibutang. Ni Ara, ma'am. Miss Black American? Dili na akong anak. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!